Okay, so may adlaw sa tanan. So it is me again, Engineer Caberte, here to discuss about building designing. So last presentation ako, nag-discuss ko about history of construction. Now, let's get on with building designing proper. Before ko magstorya sa codes o sa national building codes or sa mga referral codes niya, I think it is better nga na kay idea sa hisguton sa national codes or sa mga building codes. So first, we talk about buildings and building designing. So a building is an assemblage that is firmly attached to the ground and that provides total or nearly total shelter for its occupants. So basically, ang building igo agad siya nga shelter for machines, mga processing equipments or mga human activities inside sa usa ka building. So murag nga na lay gamit sa building unta, murag shelter lang siya. And sa building designing, it is the process of providing of all information necessary for construction of a building. So it should meet the owner's requirements and would satisfy, of course, the public health and welfare and the safety requirements para sa mga it is of course safety requirements during, after, and before constructing the building. So dapat safe yun ang atong ipangusga sa pag-design ng building ang safety. So next is the building designers. So sikat man kayo ning debate about architecture and civil engineers or architects and civil engineers. So let us differentiate both disciplines. So first, ang architecture, it is the art and science of building designing. So in contrast with civil engineering, ang civil engineering mo ang discipline that would deal with the designing, the construction, and maintenance of the physical and naturally built environment. So architecture focuses more on spatial functionality and aesthetics of the development work and is more concerned with the artistry, look, feel, and functionality of the design. So basically, ang architect kay aesthetics na siya or pa-view lang sa building. Pero ang mga engineers, we would concentrate on the structural elements of the design, making certain that the structure can endure normal and extreme conditions. So ang ato yung pagpatukod jud sa building mismo. And it would kanang barog bisan og naglinog, bisan og nagbagyo, withstand ni dapat mo na ang design sa mga architects ato nang pabarugon. So kita mo na nato ng responsibility. Architects would be the one who designing, so ninaan nila ang pagbuot sila unsa ang material, unsay gamiton ani, unsay angay nga unsay gwapo tan-awon sa kliyente. Next, the principles of building design. So ato sikat ni kayo ni nga kanang phrase nga an architect's dream is an engineer's nightmare. So makibaw mo jud ang architect, daghan na kasi arte, daghan na sila pa-view sa building nga kita mga engineers maglisod ta o pa-realize or pagtukod niya kita mo mangitag paagi kung kita hindi na murag daghan na kay glass, kita mo manigurado ta ana kung di na mabuak, kita mo butaw mga features para withstand siya again og mga linog o mga kusog nga bagyo. Or bisan gani ka ng mga impact loading ka na mabanggaan siya, dili kayo sa dali mabuak. Ana mo importante sa engineers ug sa architects. So next, ang principles of building design. So first, the building should be constructed to serve the purpose specified by the client. So if example, ang client kay ganahan nga ang building kay pang residential, of course, ang atong building, ang atong pag-design sa architect kay pang residential. Dili niya pang butangan o pang hotel nga style, dili lahi po na. So it should be unsay ganahan sa kliyente, dili lang nga magbutbot architect nga kintay bisan pa og ganahan sa architect kay lahi, ang kliyente kay lain. Of course, ang client yung murag matuman ana kay mo po nag-customer na to ang client, so sila mo magbuot kay sila may mapuyo ana. Next, the design should be constructable by known techniques and with available labor and equipment within an acceptable time. So of course dili pud ang architect pud na mo na nasa responsibility po sa architect nga dili kaayo nga lisuron nila ang design.
nga murag magruna pod sila nga kanang viable ba ni or makaya ba nato ni barugon. So example nata sa bukid kayo unya kinarkin na lang ngani na kinta atong balay kay naa sa kanang mga isla or kanang mga naa sa pamilakan nga na lisod kayo ang transport ana. So muruna po na architect ano mga kanang dali kayo nga mga constructible nga materials ang gamiton ana nga dili mga materials or mga design nga wa didto nga dili makaya nga ngana imong situation sa imong location sa imong building no. So again, known techniques and with available labor and equipment and acceptable time. So dili lang na kita-kintahay na yung mga designers or na yung mga design nga gikuha sa architect gikan sa gawas. Unya alam magpakayo mga labors diri. So unta dili makasabot ng architect nga dili na makaya pod nato or dili makaya sa ato mga labors as engineers pod da. Though kanang ma-practice ni nato pero unta kini ang atong dawaton ang oras no kay mag-train pa ba ta na so na acceptable ang oras pod nga ang duration sa atong paggama ana nga building. So next, the building should be capable of withstanding the elements and normal usage for a period of time specified by the client. Kung magama atag building na jud na siya murag time frame or na time frame na siya pagama ug naa po na siya murag limit sa ang kanang murag building lifespan may tawag niya. So a building should at least kanang withstand or at least 50 years nga mo barog pa siya. So of course mo wither mo dyan ang building kanang na mo dyan mga damages ana unta kanang building na dyan na sa murag naman ay contract ko nato na at least 10 years or gani man zero na nga kanang malayable gyapon taas engineers kung maguba ang building nga at least mga 5 years or 10 years makita ba na nato sa code nato no puhon. So again, it should be capable of withstanding the elements and normal usage for a period of time specified by the client. Next, both inside and outside the building should be visually pleasing. So kini gyud na gyud sa architect na both inside and outside. So dili lang nindot kita nawon sa gawas unya sulod ay bati kayo ang sulod. So dapat pleasing siya. So dapat nindot kita nawon siya nga murag lami sa mata tanawon. So ang mugama gyud ani architect. So kay kung kita mo design as engineers mangita mo kita magpaksayon man gyud da no. Nya wala kay na mga subjects na to nga sakit ay kamo mga engineering students pa ta. Wala am gyud ay mga designing nga murag panindot o building ang ato lang gyud ang mga subjects nga gi-take nato ang kanang magbarog ta og building or kanang mag-design ta og mga beams o columns. So ang paggama gyud og building ang pagpanindot og building ang panindot og mga drawings na gyud sa architecture. So it is always better to make your plans built by an architect and yung mga structural of course ang civil engineering na. So next is no part of the building should pose a hazard to the safety or health of its occupants under normal usage. So again, dapat mapasar siya sa fire code na to. Dapat dili na siya kana naa siya saktong exits, saktong evacuation kintahin na ay sunog na yung mga linog, dapat kumpleto siya og exits and entrances. Yes. And then ma-solve man na nato kung kintahin mo building kay ngani ang occupants nato nga makaya, ma-solve man na kung pilay angay nga exit nato, pilay width sa atong exit. Of course, importante niya samot sa mga commercial spaces no, commercial nga buildings, importante kini siya. Again, no part of the building should pose a hazard. So hadlock no, hazard kana murag danger to the safety or health of its occupants. Next slide. The building should provide a degree of shelter from the elements and of control of the interior environment. So, again, of course, kung building na atong sigutan, shelter, ginadayon ang atong madumduman. No? Mo na basic needs sa atong kinabuhi, no? Shelter. So, as human beings, gikan ba sa sugad-sugad sa panahon, na yun yung mga shelter lang karon na yun nga nahimong buildings lang as seen sa atong construction history nato sa una no nagikan pa ta sa og mga mga kubo pa sa una mga caves pa atong puy-an nahimo na ngani kadagko nga manindot nga buildings. So dapat nga mo
again ang atong kuan na nga ang mo provide sa og shelter, again shelter from the elements of interior elements and of control of the interior environment. So dapat po nino nga specified by the client and not less than the minimum requirements for safety and health of the equipment. So dapat kana nga atong tumanon gyud ng minimum at least natay minimum nga safety and health nga standards nga atong sundon. Again na ni makita sige sa mga codes nato. So the codes nga atong i-discuss later on. So the building should be constructed to minimize adverse impact on the environment also. So unsa may pasabot ani dapat nga dili ko ni adverse impact siguro ani mga pasabot ani pollution, dapat dili kini makaingon nga maka-pollute igama animo, so mangita ka og mga green environment siguro na murag nga na nga atong ikuha nga ma-design karon no, green environment, green buildings na. Next, the operation of the building should consume a minimum of energy while permitting the structure to serve its purpose. Again, mura gyap apil gyapon ni sa green energy no, nga atong isave na dili gyud ta mo palabi og gasto kintahay mo operate na building. At least karon gani nga kailangan na og kana mga na solar, mas mo ganahan ang mga architects ana, mas ganahan ta ana nga na solar na nga dili kay ta ingon nga mo gamit og electricity. So atong source of power kay ang solar na, so mas nindot na siya kung anaon. Next, the sum of cost of a construction, operation, maintenance, repair, and anticipated future alterations should be kept within the limits specified by the client. So, ang client na mo dyan ay budget, no? So, dili ginaingon nga na sila gitiguman na nila. Dili po na sila ganahan nga mura manubra na sila sa ilang gitigom ana. So, of course, ang atong designs, ang atong mga drawing, ang atong mga aesthetics ana, ato nang ilimit yun sa budget sa kliyente mo na importante kay dili man kita mo bayad sa project, dili man kita mo puyo ang client na. So again na of course it should be kept within the limit specified by the client. Okay, next is ang traditional design procedures. So mo tan-aw ta ani no nasa right side sa atong kini nga drawing. So this is how an architect would design the project. No, mostly kay again kung gingon ako ninyo ang quick tips sa last nga module, last nga presentation. Ang kini nga subject kay again mo level off ta with architects. So murag makasabot ta sa ilang paagi, makasabot ta sa pagkuan nila, pagdaan nila sa ilang mga designs po dapat naa ani nga subject. So murag atong gi-explore ang mga ideas o mga concepts nga gitake sa architect on about buildings. So again, ang traditional design procedures. So first step na to sa pag-design o building kay ang pag-gather sa client's requirements or ideas. So of course importante kanino kay again the client should mo dyan ay boss na to, mo na atong boss amo gyud nato ni mga kliyente na to. So dapat nga kini atong siguroon nga makuha sa atong proyekto ang iyang mga clients, mga requirements niya, ang iyang ganahan nga mahitabo nga makita sa building. Mo na ang importante kaayo sa atong kanang designing no. So kay nganong mag-hire pa man sa glain nga mag-hire pa man siya og architects nga kaya man din niya. So of course ang mga architects ani i-gather nila sa requirements mo adto na sa second step, which is the schematic and the conceptual phases. So the architect would then translate the requirements into spaces. So gikan sa mga idea, sa mga ganahan nga mahitabo sa kliyente, iyan ang architect iyang i-go through na sa iyang mga nasabtan nga mga paagi o mga designing. So iyang gamaan o mga spaces, and of course make sketches. These are called the schematic, which would illustrate the concept of the building. So mo ni ang concept sketch nga naa sa right side na to no. So mo na siya. After concept sketch, na siya rough estimation kung pila yung magama ana. And iyan ang i-add to sa client, and then tanawon sa kliyente kung kaya ba sa budget. Mura na lang. So when sufficient information is obtained on the size and general construction of the building,
proceed na ni dayon siya sa design development or ang paggama og better nga design gikan sa mga kanang sa kliyente nga murag mga pagtan-aw sa kliyente na kay damo dyan yung mga dili pod siya na pod siya mas ganahan pa na nga buhaton. So na gyud ay murag mga idea pod nga lain ng kliyente ihatag nato og rough estimation o gihatag ipakita nato sa ato mga concept sketch. So next, ang design development, the architect and the consultants. So karon ang architects ani manawag na og mga consultants. Ang mga consultants ani kung dili na mo no, kung if the cost of the rough estimation would not exceed the cost of the budget sa atong kliyente, the consultants would then hire the architects would then manawag sa mga consultants. The consultants are the civil engineers, ang mga electrical engineers, o mga plumbing engineers. So ana na magama o mga magtapok siya o mga details o niya mga nanay mga preliminary construction drawings nga gikan sa mga structural o mga electrical engineers. So gikan sa floor plan siguro yung magama sa architect, gamaan po ni sa engineer o iya mga foundation plan, mga framing plan sa mga structural drawings niya o gamaan po ni sa mga electrical o mga wiring, magsugod na gamag wiring, mag-sketch o wiring, maggama o mga plumbing ideas sa mga plumbing engineers nga ay buhaton nila. So next, gikan sa mga development, so gikan sa rough estimation, balik sa kliyente, approve na sa kliyente nga kaya na sa budget nga nga estimate, so mobalik na pod sa architect. Yung architect manawag na og mga magpatabang na sa mga experts no, architect designing raman, mag aesthetics, magpatawag na pod siya sa mga civil engineers which would be kita nga mo part na sa structural engineers na mga mugama na structure pabarugon na kung makaya ba, and sa mga electrical engineers no. So again, gikan sa mga designs po nila magama og preliminary cost estimate. So tanawo na pod recalculate na pod kung pila magasto sa building. So sa muna ni after ana kung okay na kung ma-utilize na ang greater amount of information on the building, so kung murag ma-satisfied ra ang kliyente nga murag kaya ra sa budget nga na muadto na sa contract documents. So mura ni murag final na nga murag documents nga buhaton gyud kay na again nagya po na mga add-on ang kliyente na pangwaon gikan sa mga designing nga gikan sa mga consultants. So after na adto na ta sa magsugod na og gamag contract, magsugod na og make og contracts ani. So ang production of construction drawings and specifications muna ni ang buhat na ni sa ani nga phase sa 6th step, which would be incorporated into a contract. So if kontrata na, again dapat notaryuhan ni siya o niya dapat mo gini buhaton gini kay kontrata na gud, dapat mura na gud gisabutan na gini niya na gud na sa mga attorney attest na gud na sa attorney. So mahimo na siya og legal no, legal document na siya. So ano na magsisgot siguro og bayad na gud again ang man tawag bitaw contractors bitaw mo na murag mo bayan legal document na gud. So murag pwede na gud na nga kung dili mahuman sa contract, kung dili mahuman sa contractor, pwede legally, pwede na makasuhan sa kliyente no, kay legal document na gud. So after ana nga contracts nga sa final ang mga contracts, ang final cost estimate na pud mahitabo or ang dapat ang isunod buhaton. So if the cost exceeds the client's budget and the design is revised to achieve the necessary cost reduction, mo ang ginabuhat sunod no sa contract documents phase. So ang final cost estimate sa building. So muna ni ang pinaka ultimo nga kanang mahibaw jud ang pila magasto ang kliyente. So kay ikontrata naman mo ra gani dapat makita sa contract unya ang bayad ana mo ra gud na ang dapat ibayad sa kliyente, mo ra pay pagawas nga kwarta niya, mo ra dapat mo na makuha sa sinabutan nila no? So next, after sa final cost estimate, ipaagi na to ni bidding. So i-bid ng mga project ana. So the architect would help
the owner in obtaining the bids from contractors or negotiating a construction price with a qualified contractor. So ang architect may mutabang ano no or mga kaila niya nga mga contractor i-bid man bid meaning ani kana murag kan magpili bitaw og kinsay mo gama agad kay pwede man nga kitay contractor A ug B na ay pwede nga mas dako ang bid ang usa ka contractor, mas dako o yung bid sa isa ka contractor, mura na ba? So paagi pa niyo bidding. So bali kanang murag mag-ilog pa niya mga contractor ani, okay magpa-dive pa ni sila kintay ang project ana kini one story house or two story house, unya ang usa contractor kanang maka-idea siya makita sila sa plano na pwede lang makaya nila ni in 1 million, mura na na isa ka contractor nga makaya nila og design magama ang building in 800,000. So adto ang mudaog ang final bid ana adto gyud sa lesser ang contracts no or sa lesser ang adto gyud ang kliyente sa lesser nga makabayad siya. So mo na bidding murag pilian pa ni or may negotiate pa ni sa mga contractors no kung kinsay ilaha gyud or kinsay mo design ay kinsay mo construct ang sa mga kliyente kinsay mo construct mo gama ang kontraktor ani. So next kung kitay private work siya kitay private work meaning kanang murag kanang ang kliyente kay dili gikan sa gobyerno mga gana. So mga private residential houses private work man na mga pwede pod kana mga commercial spaces kung mga commercial kana mga ICM private man na. So, the owner generally awards the construction contract to a contractor called a general contractor, which ang general contractor na po mo assign o mga responsibility para construct og building. So, after nasa approval, so if adto na sa public work or kanang murag gikan sa gobyerno, there may be a legal requirement that bids be taken and the contract awarded to the lowest responsible bidder. So kung public work magod kay murag i-post na nila sa anay murag angay nga i-post na sa COA, i-post na sa mga website sa DPWH project, i-post na sa website nila no para dumuko na sa mga contractor adto na sa mga contractor kay magbid sila. Daghan wag mangitag mga project niya. Mapili gyud na og adto sa lowest responsible bidder. So murag medyo mas bibo ning public work kaysa mga private work. Mas daghan na mag-ilog ani public works kay dinagko ng mga buildings worth na mga 10 million, mga 10 million above or mga dagko na mga eskwelahan. Mas daghan og ganahan ana kay dagko na nga trabaho kaysa private work which kanang mga residential nga houses murag tagmay lang ang contractors nga small time contractors sa bodang mong kaya na. So again moving on sa traditional construction procedure. So mo ni ang kanang buhato no sa mga owner. So mo ni ang murag pwede may mong usa sa mga flowchart or mga procedure nga buhaton sa usa ka owner para ma-realize ilang project. So ang owner first would hire a construction manager kay lisod man niya administer sa project no. Mo-hire sila og again professional construction manager mo ni siya. So a construction manager would have an extensive construction experience and muhatag of course muhatag og fee, muhatag og bayad ang owner no. So the construction manager would negotiate with general contractors and help select one to construct the building. So mo ni sila ang mga mo advise og more coordinate sa building phases sa building no. So pwede na ang construction manager, pwede na siya mangita og architect, pwede na siya mangita og engineers, nya engineer ug architect magsabot na sila kung makaya ba nila ang building. Of course with the supervision of a construction manager. Nya construction manager mo hire siya og mga contractor, mga private contractors. So basin ani tulo man ka contractor ni, basin ang kini nga contractor lahi mo niya mo gama sa roofing, kini nga contractor mo niya mo tira sa electrical, kini nga contractor mo tira sa mga structural elements na. So
managers would usually supervise the selection sa mga subcontractors, no? So, and during the construction pod, they will help control the cost, would help also expedite the equipment and the material deliveries and keep the work on schedule. So again, construction manager good kasi ikaw jud murag liable ani sa mga gibuhat nimo nga construction. Ikaw mo liable, ikaw mo manawa, again, ikaw mo mangita og architect para sa kliyente. So there ang owner direct na nimo, no? Direct na sa construction manager. Ang construction manager siya na murag mo mangitag supervision, mangita og architect, engineers o mga subcontractors na siya. So mo na mangita og mga mogama. So another mo ni ang traditional jud, no? Mo ni ang kasagaran buhaton. Kini mo ni kasagaran buhaton og kintahay mga residential. Mo ni kasagaran buhaton. Kini mo ni kasagaran buhaton og mga kintahay mga big time na mga dagko nga buildings na. So ani ang of course the owner or kanang murag na ay kung naay budget mo, which is also usually the architect's client and party to the owner architect agreement. So kini murag ang kasagaran mo ang owner kay mo duol na sila og architect kay mo jud mo gama og balay. Pero kintahay kanang mga dagko nga buildings like mga Ashira, Asara, kay bawo man unta taana kanang mga murag mga kanang mga buildings nga mga kanang like Camellia Homes, kanang mga housing projects bitaw usahay mo kuha sila og developer. Niya ang developer na mo na mura nag mo invest na sa yuta ninyo, niya magpa-muha sila architect, sila na pay bahala pwede pud nga na mga a developer is a person or an organization that invests in and develops the potentialities of real estate. So pwede pud nga na mo dito ang owner mo dito sa developer, ang owner sa lot mo dito sa developer, niya ang developer na mo mangita architect o contractor, pwede pud nga na. Pero kasagaran gyud nga ni buhaton, no? Ang owner would go to an architect. Mo ni ang sunod buhaton niya. Itong gingon ako ganina, no? Ang architect mo ni ang mo engage siya sa pag-design niya o pag-construct sa building. I mean, the design phase sa building. So pag-design, after designing ana mo consult siya sa engineer. No? Mo consult siya sa engineer. Kaya ang engineer mo ni ang engineer ang daghang branches, no? Again, ang mga plumbing engineers, ang mga sanitary engineering, ang mga of course ang structural engineering ug mga electrical engineers. So dili lang ang architect magud kay again aesthetics or architect mo consult na sila sa mga engineers para og mga wiring na mga nana na. So hari na sila sa mga modul na sila, of course dapat license na sila o niya. A license meaning legally certified by the government and other constituted authority to engage in a business or profession in the state or jurisdiction in which a project is to be constructed. Of course, again, registered, no? Kaya naiuban mga license lagi sila, pero mura ang rehistro wa na gi-renew. Dapat po nila registered sila. Kita mga engineers dapat i-renew mo na every 5 years ang atong mga PRC IDs mga anak. So kini ang mga engineer kasagaran pod na sila insurance. So the insurance would mo insurance mo insure na sa kanang once property life ang property pwede man ang property nimo imong balay ibutangan nimo insurance kay ganing magkinaon sa maguba siya pwede na ang bayaran sa mga insurance companies, no? Para na ay mga dako man nagrisgo pod nga maguba pod. Na after sa again mo ang owner mo dong sa architect mo consult sa mga engineers, magbas-bas sa sila mga ideas, mo hataw mga ideas. Architect kung naanay design, kung naanay paagi na sila mo gama, ang naana sila mga idea sa buildings, mudong na sila og contractor or muhar sila og contractor. Muhar na sila contractor or a person, organization that contracts, provide materials, and perform the work for a construction project at a specified time and rate. Of course, pwede po sila modulo consultant. Pwede po na sila modulo consultant. Then, ang contractor, kung dili dako ra kayo ang scale sa project, pwede na sila mo hire o mga subcontractors.
no ana lang unya ang kwarta ana ang ilang monetization or ilang pagbayad mabans pwede na ibutang og ihatagan po kung i-contract po na nila, so mabandad po ni siya. So meaning ang contract mode kay ang contract naa gyud ana ang amount nga bayaran ana sa contract ang naa ang scope of work nga buhaton nimo og ang pilay bayad ana ug pila ka days na ang mga mahimo nimo. So tuluran ano again, so ang contract naa gyud na ang scope sa work, ang amount nga bayaran nimo og ang time constraint ana or pila ka adlaw nimo mabuhat na siya. So basically mo na ang naa sa contractor, mo ni pangitaon nimo sa usa ka contract no or buhaton sa contractor. So basically ngana lang. So another construction procedure would be ang owner mo design and build. Meaning ang owner mo pwede ra ang owner mo murag mo fund sa project mo pag mo gama. So ang owner murag mo contractor mismo murag ana. Ang owner mo mangita lang siya mangayo na sa idea sa architect or magpagamag plano sa architect or og sa engineer magpagama sa plano, pero siya na mo gama jud sa building, siya mo take sa responsibility og mo bantay sa project mo ngana mo kana sa panan mo supervise sa project, siya na ang owner mismo, siya na mo arsa sa materyales, siya na mo order sa materyales, siya na mura mo ngana pwede ra pud nga mo hire sa mga subcontractor kintay ang owner kay murag makaya ra niya ang structural ra or paggama ra mga beams and columns o dili na niya makaya ang wiring, pwede sa mo hire subcontractor nga electrical engineer o mga electrical companies nga mutira para sa iyang electricals or para sa iyang wiring. Pwede ra pud nga kintahi dili makaya sa mga owner ang pagbutang og mga aircon or pagbutang og mga HVAC or mga utilities, pwede siya mo hire og subcontractor nga mechanical engineer na no. Wala lang. Or kintahay nindot kay design sa building unya kanang glass siya nga dili wala kay idea ang owner pero design and build siya, pwede siya mo subcontract og mga glass companies nga mo taod og mga samin para sa iyang walling sa iyang building. No? So pwede again na ay 3 nga pwede buhaton ang usa ka owner. Pwede sa mo hire o first o construction manager. Unya ang construction manager mo na mutira tanan, mo na murag magbuot og kinsay contractor mo kuha, kinsay architect mo architect mo tira, murag ana. Next ang owner pwede mo duol og isa architect. Mo duol o dayon og architect. Architect lay duolon niya, ang architect na mutabang niya pangitag contractor ug mutabang engineer. And third, pwede pod ang owner mo design and build or mo gama dito sa building mismo or mo patukod sa building mismo unya mo consult ng self architect or engineers o mga or mo duol og mga subcontractors. Okay, so next ang inspection during construction. So dili lang no, so during sa construction jud all works should be inspected. So dili lang yun na ingon nga pasagda nato, of course bisitahon jud na nato as engineers, pwede nato na bisitahon or as architects pwede na bisitahon. So dili po na pwede na jud na ninyo sa kontrata po na ninyo, na jud na sa kontrata kanus ay inspection, kanus ata mo tan-aw sa site, kanus ata mo adto. So kasagaran ana kanang buhos, meaning kanang pouring of concrete na ana i-inspect ang kabilyada. So ana before buhos or before pouring of concrete mo inspect ta ana as engineers, or before pagtaod og mga roofing pwede ta mo inspect ana nanay time schedule na mga makuha ra ba na pohon no itrabaho na to. So field inspectors may be placed under the control of an owner's representative. So mo ni ang side sa owner no ang mo inspect sa building, of course kay ang owner gud kailangan nga bantayan niya, mangunay siya sa project niya. Unya ang iyang i-hire ana mga field inspector, which could be an architect superintendent or an resident engineer. So pwede mo hire ang owner og iyang side niya mo ipabantayon nga architect or resident engineer. So dili lang unta no ang mga owner kung kamo ang balay mo kung ang angay nga owner gyud, kung ang angay buhaton sa owner gyud mo hire siya og architect or engineer kay mas swito mong unta, mas kita mo ikibaw mo tan-aw sa plano. So mas maayo nga naagyoy nga na para dili sila tikasan sa contractor kay bisap nga na mo yun ang mga contractor sa waygon nga murag manikas pa daw.
murag kuhaan ang buhos, murag ana. So dapat kita mo side kung ang owner gyud ang best imong buhaton na para malikyan na nga mo hire ka mga engineer nga mo laban nimo. So the inspectors would have the responsibility of ensuring that construction would meet the requirements of the contract documents and is performed under safe conditions. So dili lang ingon nga ang inspector nga murag magtan-aw ra gyud, dapat nga kamoy mo mag-apura, kamoy mag-ingon, uy ngano man ni nga awahi lagi ta. Murag awahi man ta sa buhos kanang foreman, mo awahi man ta sa buhos kanang kontraktor, murag ana kita mo murag mo badlong og kita mo keep track sa atong mga murag pod side sa construction manager ni no, murag tag ana ang mga inspector dapat nga na pod dapat mo impose ta og mga butang para maapas ang mga clients deadline nato. So onya dapat pod safe ang condition. So during construction, ang standards and regulations nga procedures nga naa sa OSHA or kanang Occupational Safety and Health Administration should be observed. So dapat kanang pag-wear of PPEs or mga personal protective equipments like mga hard hat, mga reflectorized nga jackets dapat nga dapat nato na magsigi tag nga na sa site, dapat na always present na sa site, dapat dili na kasagaran bugod niya sa Bohol kanang mga nasa bukid-bukid lang kanang murag kay di man mo may magbantay kanang murag wala lang joy nga na sapot na kung ginagmay nga okay ra siguro kung mga residential buildings kay mga 1 story ra usahay or 2 story dili kintay mahagbong or matagakan, dili kayo hadlok. Pero mga dagko na gyud nga buildings dapat naa gyud tay nga na tay mga PPEs. So of course samot na kung public works, which inspections would be made by representatives from one or more governmental agencies. So like sa DPWH or the Department of Public Works and Highways, kung mo-inspect sila o mga road projects nila or mga building projects nila, dapat daghan mo inspect ana ninyo, daghan mo bantay. So dapat nga na mo angay i-inspect pod, dapat adtuon gyud, dili lang ingon nga labyan. So murag adtuon gyud ang project, tan-awon gyud kung tan-awon gyud sa plano kung ning tuman ba mga na mo nay buhaton kung naa sa public works no. Daghan ang mo adto nga agencies, daghan ang murag responsible pod ana. So the purpose of this inspection is to ensure conformance with the local or state building code. So sa mga agencies pod impose nila ang naa sa National Building Code nato. Kung kay National Building Code, ang aim sa National Building Code kay ang safety of the occupants man, not only with the occupants ug sa environment o mga surrounding niya. So mo na naa sa building code man, dapat nga impose sa mga inspectors from the government no. So next ang mga hard hats. So we should know about our hard hats no. Dagan-dagang klaseng color ana, dapat kibaw ta angay ta unsay gamit ana nga color, ngano nga na ang color sa atong hard hat. So apart from safety, there are other reasons for it. Apart sa ang hard hat nato nga mahadlok lang ta mahagbungan, nga mo mo protektar nato kung mahagbungan ta mga falling debris, dili na maupod ang rason na siya. So if safety is the only thing, then all of us can wear the same color of hard hat while working. Pero the reasons for different color codes are to identify a person and his responsibility, and to avoid any accidents, and also of course lagi ang protect lang ang hard hat o mga falling objects no, dili lang untay ngana mura ni basically ang giingon ani nga slide, dapat naapod siya para na lang mailhan ta og unsa ta para na ay mahibaw-an lang unsay. So mo ni no ang mga colors sa atong hard hats. So naay white nga hard hat, na yellow, naay blue, naay green, naay orange, red, brown o gray. So naay color coded na atong mga hard hats pod. So first, if we are set to wear a white hard hat, these are for the site managers, the foreman, and the engineers or ang supervise sa atong projects. Mo na ang dapat nga i-wear nila nga hard hat, ang white nga color. So dapat punpon ani mo ni atong suoton no, mo ni atong dapat mo ni kumusuroy ta sa site, mo ni suoton nato ang white nga hard hat. Ang mga yellow nga hard hat mo na ang suoton sa mga general laborers or mga earth moving operators.
So different ni sila sa mga carpenters, no, which would wear a blue hat, or other technical operators including electricians, which would again normally wear a blue hard hat. So ang difference sa gud sa labor, no, ug sa mga carpenters kay kanang mga skilled laborers gani mo na mga carpenters, ang mga mason mo na siya. So dapat blue ang ilang suoton nga hard hat ana para ma-identify nato sa site kung kinsa ang more galid nila or kinsa ang kanang skilled labor ana nga gi-assistan sa mga laborers, nga general laborers nga gawer og yellow hard hats. So sa site, no, makita nato nga ang galid ana ang foreman wear og white nga hard hat. Next, ang mga mason or mga skilled laborer which would wear blue, mo na sila ang mga mason, meaning mo na ang gamasilya sa imong mga columns, gagama o mga finishing mo na ang mga mason. Gi-assistan na sila sa mga gawer og yellow hard hats, which are again the laborers. So next, the green hard hat would signify ang safety inspector or ang magbantay o sa mga safety standards na to, kanang mga nasa safety engineers mo na ang mag-wear o mga green nga hard hat. Next, ang mga orange nga hard hat, ang mga lifting operatives or mga banksman slingers or mga signalers o mga kanang mga traffic marshals kung naay mga lifting operative, mga lifting mga ekwipo or mga buhatonon sa site, kintay dagko na kay buildings nga nanay crane, naa magiging sila yung murag traffic marshal or mag-assist sa traffic sa loading sa mga kanang mga loading na sa mga crane. So mutabang ning dapat ang i-wear niya nga hard hat kay again ang orange nga hard hat. Next, ang red mo ni ang fire marshals kunang mga pangkayo na. So naa po ni sticker na siya. So mo ni ang dapat ang color nila kay red. Then ang brown hard hats are worn by welders and other workers with high heat applications. So of course ibaw naman ta siguro, ibaw man siguro ta or natay idea at least og unsa ang welding, kanang murag pagtuno sa metal para motapot, kanang mag-weld, kanang heat man na mo involved na og dagko nga presence of mga heat nga energy. So mga maglanay guna sila og metal ana, so dapat brown ang gamiton. So karon nga nila sa lang ta mga gray ang atong hard hat or mga visitors nga mo adto sa site nga way profession, siguro mo tantan ang mga bisita sa mga kliyente, siguro mo na angay nga suoton sa mga gray nga hard hat. Hi, moving on. So basic building components, no. So basically mo ni ang naa sa usa ka building. So ang usa ka building na ay at least three nga murag subparts. First, ang superstructure, which is the first vertical extension of the foundation, so and the shell or the exterior framework or walls and roof of a building. Then the substructure. So sa atong drawing mo ni ang substructure or foundation. Ano siya? Ang superstructure, which would be the columns and the beams. Mo na siya. Then ang atong shell, ang atong mga walls and roof of a building. Ang murag mo enclose ana sa atong building. Mo ni makita nato kini sila. Mo ni ang shell ni siya, ang roofing ug ang walling. No. Ang kung magsisgot po ta sa superstructure, mo ni nasa kilid kini ang mga beams, ang mga columns. No. Mo na sila. Ang substructure mo ni ang dili makita nato sa usa ka building, naa ni sa ilawom tanan. Naa ni sa ilawom sa yuta. To mura na ni naa sa ani nga right side of the building, maklaro na to nga ang roofing pwede ni nga metal which would be kanang supported by trusses, kini siya mo ni nga truss man nato. Then ang ceiling, down to the ceiling, ang ceiling mo na nga tong nasa above us, mo ni makita nato muhangad ka sa room nimo ron nga nay murag wall na nga murag plywood, mo na ang ceiling ninyo. Naa mo karon naa mo sa usa ka room, mo ni siya og which are enclosed with walls. Ang walls pod kailangan ni og mga sunlight or kailangan ng mga wind which would be allowed or which would be kanang introduced by the window. Pwede no ani na abe ato window para musud ang hangin o mogawas ang hangin, di ba? And
para ma-exit tato mo ni ang mga doors pod ani ta mo agi tubaw mo jud po sa tana, and the floor which our feet are on mo ni ang floor. So mo ni ang basically again ang three basic components of a building. Again, ang superstructure, ang substructure, which and enclosed by the shell of a building. Basic building components lang ano. So this juncture, plano ko nga magpakita ninyo. So magpakita ko ninyo ani nga usa ka project na ko no dali sa Corelia. So kani ang mo ni ang murag structural system pa niya sa imong building. So basically makita na to no. So mo ni ang existing site na, mo na ni ang nasa site o niya mo ni nasa drawing. So SketchUp ang gigamit ani. So kini lang ang atong footing mo ni siya, mo ni tawag nga footing or mo ni ang substructure na to kini nasa ubos nga ang dili makita sa atong building mo na ang nasa ubos ana mo ni sila, di man makita ang footing na to, mo na ang atong substructure nga element sa atong building. Ano man na sila. So next, ang atong shell again, ang roof na to gi-supported na siya og trusses or kini mo na siya. Mo na trusses. So sa atong SketchUp drawing gi murag hapak sa actual murag mao gyud siya sa actual pod. So again mo ni ang beams, mo ni ang columns kini vertical mga structure. Ang columns nga gisuportahan sa footing mo ni siya ug mga beams ni siya. Ni sila. Okay? Siya. Mo karon mo na ni natabo ron. So mo ni ang design jud unta nga mahitabo kung mahuman na ang building. Mo ni ang dapat nga makuha nga design niya unta. Pumpon. So murag gani siguro mo ni project na to puhon pod nga magama taga tong own nga building residential. So karon mo na ni ang nahitabo sa site. Mo na ni ang existing nga structure karon gikan sa drawing nga ngani na aron ambot lang kung kanus apa ni mahuman. So mapakita po kuno sa SketchUp na to. Mo ni ang SketchUp nga naa sa building. So again, mo ni ang atong basic structure sa atong building. So again, ang footing kini sila, no? Kini sila ang mga footing. Mo ni ang nasa substructure, no? Mo na sila ang nasa substructure. So ang mga trusses kana sila. Mo ni kin highlighted sa blue. So makita na to na. And enclose siya og mga walls o mga windows. So basically mo ni atong at least nga natay idea ba kung sa ang building nga dili mangud ta mo ditso og tan-aw lang sa unsay code nga wa ta kibaw unsa ang naa sa code, unsa ang gipangsulti sa code. So dapat at least nga natay idea. So mo ni ang gamit ani nga discussion, no, ani nga part sa module na to. So again, mo ni ang soon nga unta mabuhat na to nga project. Pwede nga ngani ang atong mahitabo sa atong projects, no. So gikan na ani nga floor plan which you would be making soon enough, then mga makagama taw gani nga buildings na, no. So I would teach you pon ani sa atong mga lab subjects sa atong pag-SketchUp nga unta nga kabuhat gani pon sa atong tinuod nga trabaho. So mao sa lang toron nga. So, good day and thank you sa mga naminaw. Nga lang to. Salamat ninyo and the end.